dili ta magalangan mga kaigsunan matuta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Genesis chapter 50 verse 20. Kung basahon ng pulong sa Ginoo nagaingon, ang daotan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga ayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Ang atong tema karon, God's plan is good for all His creatures. Ang plano sa Dios maayo alang sa tanan niyang mga binuhat. Atong duolon ng Ginoo sa mga pag-ampo. Gamhanan og dalaykon nga Dios niini nga kabuntagon, pasalamat mi kanimo Ginoo sa imong mga pulong nga among gibasa dinhi sa among taliwala. Salamat Ginoo nga kini nga mga pulong magabukas sa among mga kasing-kasing, sa among mga mata, nga makita namo Ginoo nga ang tanan dinhi mo mga plano o ginahimo alang lamang sa kaayuhan sa tanan nimong mga binuhat, especially kanamo Ginoo nga mga tao. Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Andama Ginoo ang among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Tugod ni Ginoo nga matag usa masangkap niining imong mga pulong nga mapanalanginan ang matag usa kanamo karon o Dios. Salamat Ginoo, gamita pud ko niini nga kabuntagon ingon nga imong instrumento lamang aron imong ipaabot ang imong mga mensahe sa matag usa kanamo. Salamat o Dios sa kaalam nga imong ihatag sa matag usa nga ang matag usa kanamo Ginoo makasabot sa imong mga pulong karon nga among pamalandungan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoong manluluwas. Amen. Salamat sa Ginoo sa mga pulong nga atong gibasa karon nga kabuntagon og nagtuko nga kini nga mga pulong sa Ginoo mohatod kanato og dugang nga pagpatiglom sa atong mga gamot sa atong relasyon diha sa Ginoo. Tungod kay dunay mga karakter nga atong isgutan karon sama ni Joseph, sama ni Daniel, sama ni Apostol Pablo, sama sa atong Ginoong Kristo, ang ilang mga giagian nga mga kalisdanan sa ilang kinabuhi, wala sila nagmahay. Malipayon sila nga giagian nila ni nga mga problema, bisan tuod og dunay mga kasakitan, mga kalisod nga ilang natagaptaman, pero nagtuo sila nga kining tanan nahitabo sa ilang kinabuhi tungod kay plano sa Ginoo. Kining mga butang atong isgutan karon nagtuo ko nga dako kini nga mga panalangin nga ato karon mabatunan nini nga kabuntagon. Diri sa atong gibasa mga kaigsunan, mao ni ang nahitabo kang Joseph. Atong hibaluan nga kini si Jose duna siya mga igsoon. Ug kunya si Jose dunay kasina ang iyang mga igsoon. Mao tong nagsabot-sabot tong iyang mga igsoon nga nganong kiniraman ang gipalabi sa atong amahan. Ayon nato aning buhaton, ato siyang pangitaag paagi nga mawala siya sa atoa, masiparit siya sa atoa. Nangadto sila, nagpakaon sila sa ilang mga kayo panito sa layo, si Joseph nabilin. Ang gibuhat sa amahan ni Joseph, gipadala siya pagkaon aron dad-an og pagkaon ang iyang mga igsoon. Pero ang nahitabo, imbis malipay ang iyang mga igsoon tungod kay gidad-an silang pagkaon, wala inoon sila nalipay. So nakita nila si Joseph sa layo nga nagpaingon sa ilaha, ingon sila na ana po ning atong igsoon nga pinalabi sa atong amahan. Nagplano sila nga ihulog si Joseph sa daon. Pero samtang nagplano sila ana, nakakita sila po sa kanegosyante nga milabay atong dapita. So ang ilang hinauna, ang ilang plano, di na lang natin ihulog sa daon. Ato na lang ni si Joseph ibaligya aning negosyante. Mao na ang ilang gihimo. Katong sa nila ni Joseph, ilang ikuha, unya nagpatay silang karnero, unya gikuha-kuha nila dugo. Unya gibalita nila sa ilang amahan nga mao niya nahitabo nga si Joseph nagiya na lang namo ang iyang salina kay nani na nagkadugo na basin og gikunis-kunis siya sa mga isog nga mga mananap. So mao to nga gipalit si Joseph so sa kanegosyante. Pagabot sa hito, gibaligya ra pud siya sa negosyante ngadto kang Potiphar. Og si Potiphar gipalit niya si Joseph o gihimo niya si Joseph nga sulugoon. Ug tungod kay nakita ni Potiphar nga kasaligan gyud si Joseph buotan nga pagkatao, gisaligan siya sa tanan niyang tibuok niyang panimalay. Si Joseph gisaligan ni Potiphar.
Pero bisan pa man niana, doon naging mga temptation nga nahitabo sa kinabuhi ni Joseph. Tungod kay buotan lagi si Joseph, unya dili lang buotan, hambungan pa yun, matso, naibog ang asawa ni Potiphar kang Joseph. Mao na nga gusto sa asawa ni Potiphar na makigdulog ni Joseph. Pero si Joseph nga dunay kahadlok sa Ginoo, wala gyud siya mobuhat. In fact, niadtong gisulod siya sa asawa ni Potiphar to sa kwarto, gusto makigdulog sa iyahan, nigawa si Joseph. Unya ang asawa ni Potiphar dili gusto nga mogawa si Joseph. Gigunitan niya si Joseph. Ang nahitabo nalingkamot si Joseph nga makagawas, nabilin ang sanina ni Joseph sa kamot sa asawa ni Potiphar. Ug tungod kay nakagawas na si Joseph, nagsinggit-singgit ang asawa ni Potiphar, tabangi ko ninyo kay girip ko ni Joseph, tanawang iyang sanina, nalasa akong kamot. Tungod atong isyu mga kaigsunan, na priso yun si Joseph. Mao na ang nahitabo, na priso si Joseph. Pero tungod kay dunay plano ang Ginoo sa kinabuhi ni Joseph, wala gyud si Joseph nagpabilin sa prisohan. Para di ta madugay sa istorya, nakagawa si Joseph tungod sa mga plano sa Ginoo ug nahimo siyang sinaligan sa tanan. Siya ang nagkontrol sa tanan mga abot sa Ehipto. Tungod kay niyadtong panahon ng mga kaigsunan, dunay 7 ka tuig nga gutom nga mahitabo. Ang Ehipto ra gyud mao ra gyud ang nakapundo o naka-stock og pagkaon nga kaya nila suportahan ng ilang mga tao sulod sa 7 ka tuig. Ang kasikmit nila nga mga lugar giabot og grabe nga kagutom. Mao na nga ninaog ni baba ang iyang mga igsoon dito sa Ehipto. Wala sila kalibutan nga ang nagkontrol di ay sa pagkaon sa Ehipto si Joseph na. Mao na diri sa verse 20 mo siya, ang daotan ninyong laraw bato ka nako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa tanang tao sama sa nahitabo karon. So niyadtong ni baba na ang mga igsoon ni Joseph dito nakita na sila. Siyempre pagkakita nila nga, uy, si Joseph man dahil ang atong igsoon nga atong gipanamas-lamasan. Nahadlok sila kaya nila una basid panimas lang sila. Kaya ito nga time, kung i-compare niya mga igsoon kang Joseph, grabe na ang ranggo ni Joseph, di na basta-basta. Imagine siya na ang nag-control sa tanang apo sa tibok Ehipto. Samantala sila, niyadto lang sila sa Ehipto na masin, basin makapalit na silang pagkaon. Manang, tungod sa ilang kahadlok, nagduha-duha sila nga harong sa ilang igsoon, apa si Joseph nagingon, ang daotan ninyong laraw, bato ka nako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. Kung imong pamalandungan mga kaigsunan, usahay ang plano sa tao daotan para sa imo, para sa ato. Pero kana nga plano, pwede nga gamiton o gituktan sa Ginoo or mauna ang paagi sa Ginoo nga matuman ang iyang mga plano para sa iyang katawhan. Siguro kung wala masabti ni Joseph nga kining tanan nga nahitabo sa iyang kinabuhi, plano sa Ginoo, tingali doon na siya mga pagdumot diha sa iyang mga igsoon. Pero nganong wala siya pagdumot? Tungod kay nasabtan ni Joseph nga kining tanan nga nahitabo sa iyang kinabuhi, plano sa Ginoo. Pero sa pagsubod ni ini nga plano mga kaigsunan, dili sa yun. Imagine ang imong mga igsoon may traitor sa imo. Mao na pinakasakit kaayo so sa katao nga ang iya ng pamilya, ang iya ng igsoon may traitor sa imo. Di ba? Sakit kaayo na. Na-imagine ako mga kaigsunan, kung wala masabti ni Joseph, ang plano sa Ginoo, malagmit nga kadto nga panahon, moingon siya, mao na gyud ni ang akong kahigayonan nga makabalos ko sa inyo ha. Pwede to niya ipagapos, pwede to niya ipadakop, pwede to niya ipapriso ang iyang mga igsoon or ipapatayan. Aron makabalos siya sa gibuhat sa iyang mga igsoon. Pero wala niya nagibuhat nga naman tungod kay nasabtan ni Joseph ang plano sa Ginoo. Mana nga kita nga mga Kristohanon, kinahanglan masabtan nato ang plano sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Isahay masipya ta sa atong mga reaksyon sa mga panahon nga makasinati ta susama sa nasinentian ni Joseph. Amen? Usahay, doon ay mga, pwede nga, doon ay mga panahon nga tugta na siya sa Ginoo,
nga mahitabo sa atong kinabuhi. Din hiniini nga verse gipakita ni Joseph ang dako niya nga pagsalig sa Ginoo. Ang iyang pagtuo diha sa kamatuoran ug ang iyang total acceptance sa kabubuton sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Mo bitaw nakaingon siya sa verse 20, ang daotan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. Imagine daotan nga laraw gihimo sa Ginoo nga kaayuhan. Manang diha sa Ginoo makigsunan digid nato maabot ang iyang mga plano. Digid nato masabtan ang iyang mga paagi usahay diha sa atong mga kinabuhi. Manang kinahanglan kitang Kristohanon masabtan nato na. Dunay mga masakit na kasinatian nato. Dunay mga mahitabo sa atong kinabuhi nga dili nato gusto, pero kana kabahin kana sa plano sa Ginoo. Manang kinahanglan masabtan nato na ang mga Kristohanon. Matod pa sa Genesis chapter 45 verses 5 up to verse 7, so do not be grieved now or angry with yourselves because you sold me here, for God sent me before you to preserve life. Muna ang nakita ni Joseph mga igsunan, nga gibaligya siya sa iyang mga igsuon, dili tungod sa ilang dautan ng mga plano, apan gibaligya siya sa iyang mga igsuon tungod kay plano sa Ginoo. Mana ang nasabtan ni Joseph, manay siya, so do not be grieved now or angry with yourselves because you sold me here, for God sent me before you to preserve life. And then verse 6, ingon siya, sulod sa duha ka tuig ang gutom sa yuta ug may 5 pa ka tuig nga walay magdaro ni mag-ani. Versikulo 7, ug ang Dios nagpadala kanako sa pag-una kaninyo aron sa pag-amping sa inyong mga kaliwatan sa yuta ug sa pagluwas sa inyong mga kinabuhi pinaagi sa dakong kaluwasan. Mao na ang nakita ni Joseph nga kadto ay nahitabo sa iyang kinabuhi. Plano kadto sa Ginoo. Manang wala siya gitaguan nga pagdumot sa iyang mga igsoon. Wala siya kasukot sa iyang mga igsoon kung tungod kay nasabtan ni Jose nga kadto ay nahitabo sa iyang kinabuhi plano sa Ginoo. Kini nga mga panghitabo posible po nga mahitabo sa atong mga Kristohanon. Kung dili man tay baligya, dili man parehas kang Joseph ang mahitabo sa atong kinabuhi, pwede nga lain siya nga kasinatian, pero pwede nga lutoson ka, panamas-damasan ka, buhatan kag dili maayo, kung mahitabo na sa atong kinabuhi hinumdumi nga kung ikaw anak sa Ginoo, kana lakip na sa plano sa Ginoo nga naa say buhaton nga kaayuhan diha sa atong kinabuhi. In the whole of human history, God has been the great king over the world. Mabakita nato na sa Psalms 47 verse 2. He has been working out His good purposes and bring the greatest good to those who trust and love Him, even when men and devils meant the greatest evil. Ang Ginoo nato nagapanlihok tungod na siya mga maayong nga mga plano katuyuan nga pwede niya dadon og dako kaayo nga kaayuhan kanang mga butang nga nagakahitabo sa kinabuhi sa mga tao nagtuo og nahigugma kaniya. Kaysa man ang pwede gamiton sa Ginoo, bisan kadtong mga tao dautan, pwede niyang gamiton aron matuman ang iyang kabubuton ng plano sa atong mga kinabuhi. Muna kung maabot na sa atong kinabuhi, mga kaigsunan ko diha sa Ginoo, ayaw pagmahay. Sama kang Joseph, kinahanglan mamalandong ka na kini nahitabo sa akong kinabuhi. Tungod kay dunay plano ang Ginoo. Daghang mga examples na ato makita dinhi sa Biblia. For example, Saul tried to murder David and chased him in the wilderness. But God was testing and preparing David for the throne of Israel and raised him to that position in the proper time. Sama sa nahitabo kang Saul ug kang David. Si Saul, gigukod niya si David. Abi ninyo, kung sa hinungdan nga nung nagplano si Saul, ngayon patyon si David, doon kay nasina si Saul, sa panahon sa kagubatan,
mupatay lang siya tinagatos sa mga kaaway, samtang si David mupatay og tinaglibo nga ordinaryo lang nga sundalo si David. Samtang siya nga paggitan sa panggubatan, mupatay lang siya tinagatos sa ilang mga kalaban. Pero si David mupatay og tinaglibo. Motong miabot sa kasing-kasing ni Saul nga nagsilo siya ngadto kang David. Usay dunay mga panahon ngayon niya na mga kaigsunan diha sa ato kinabuhi. Yung sahay, kinsa kadto mga tao gibli sa Ginoo, say magsilos ka sa ila. Pero wala ta kabalo nga laylay ng paagi sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Kung unsang kahintang nga naa ka karon, ikalipay nimo na ang kinabuhi. Tungod kay ang matag ko sa ato, dunay kanang insakto nga plano sa Ginoo nga diha ra gyud ka kini siya diri o kining uban diri o lahi-lahi ang posibilidad nga posisyon nga ibutan ka nato sa Ginoo. Malang di ta magbaton og kasina sa ato mismo ka tao. Mao bitaw si Saul, gusto niya nga patyon niya si David tungod kay nasina siya ni David. Ngano man ning David nga ordinaryo ra man nga sundalo, pero makapatay man siya tinaglibo nga mga kalaban. Samtang ako nga banggitan, makapatay ra man kung tagatos ra. Gigukod si David dito sa kamingawan aron niyang patyon. Pero tungod kay plano sa Ginoo nga si David himuon sa Ginoo nga hari sa Israel, wala gid nahitabo nga namatay si David. Usa po niya na makaigsunan nga ato makita nga si David gituyo dai kadto nga mahitabo sa kinabuhi, pwede nga gigamit sa Ginoo si Saul aron ipreparan ang kinabuhi ni David tungod kay si David ang mosunod nga hari sa Israel. Marang iyang ingon siya ni Saul tried to murder David and chase him in the wilderness, but God was testing and preparing David for the throne of Israel and raised him to that position in the proper time. So kadto day nga nahitabo sa kinabuhi ni David, preparasyon lang ito sa Ginoo sa kinabuhi. Tungod kay dunay plano ang Ginoo nga himuon siyang hari sa insakto nga panahon sa Israel. Manang dunay makunay mga panahon ngayon niya na mga kaigsunan sa kung David, gigukod siya ni Saul aron patyon. Or kita sa atong kinabuhi dunay mga panahon nga nay mga tao nga magbuhat sa atong dautan. Ayaw kabalaka. Naay plano ang Ginoo ni ana sa imong kinabuhi. Ayaw pag-ingon nga, naunsa naman ko, Kristohanon man ko, pero nganong nahitabo man sa akong kinabuhi. Magtotoo man ko sa Ginoo, pero nganong ginutos man ko sa akong silingan nga dili magtotoo. Ayaw pag-ingon niya na igsuon, tungod kay dunay mga plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? And then, Satan tried to ruin Job, but the result was more blessing and property, both spiritual and material. Katos yung bitaw, gisulayan ni Satanas, pagguba ang panglawas ni Job. Ang mga bahandi ni Job, gikuha sa yawa. Giguba sa yawa ang lawas ni Job. Ang tanan, ang tibok, pamilya ni Job, wala na. Nangamatay na ang iyang mga anak. Gibiyaan siya sa iyang asawa. Ang iyang mga bahandi, wasaw tanan. Siya na lang ang nagpabilin. Ang pinakasakit pa dyan, nagbalatian pa dyan si Job o diliti ang mabalatian. Muna ang ihimo ni Satanas nato sa iya. Pero ito makita din matod pa din Satan tried to ruin Job, but the result was small blessing and property, both spiritual and material. O sa ang result niya itong gibuhat sa yawa ngadto sa kinabuhi niyo, gipromote tinuon sa Ginoo si Job, both spiritual and material. O sa nahitabo sa kinabuhi ni Job, after nga girestore sa Ginoo ang iyang lawas, gitagaan siya buotan ng asawa, gitagaan siya laing mga ambungan o gwapang ng mga anak, gidubli sa Ginoo pagbalik ang iyang mga katigayunan nga nawala sa iya. Kana nga itong makita mga kaigsunan nga mga example nga gitugutan sa Ginoo nga pwede gamiton sa Ginoo ang mga words ng panghitabo sa atong kinabuhi aron ipromote sa Ginoo both spiritual and material. Once nga ang Ginoo nagplano, wala gyud makababagyanan. Nagtuo ko nga kung gipaagi ka sa Ginoo ni ana nga mga sirkumstansya sa atong kinabuhi tungod kay naa siya plano, nagtuo ko nga ang Ginoo tabanan ta niya
nga malampasan nato panantanan diha sa atong mga kinabuhi aron matuman ang iyang mga plano. Mao gani nga bisan si Satanas wala gyud nakaguba sa plano sa Ginoo. Abi ninyo nganong si Job nagmasakiton siya, grabe nga sakit sa iyang kinabuhi, pero nganong wala man niya gi-give up ang iyang pagtuo diha sa Ginoo. Tungod ka na sa grasya sa Ginoo nga naglig-on sa pagtuo ni Job. Kaya nga naman, makaingon ko tungod lang kadto sa grasya sa Ginoo, kita nga tao gamay lang yun nga mga kasakit mo surrender madayon ka. Pero nga nung nakalahutay man si Job, tungod ka na sa grasya sa Ginoo nagsustain sa iyang pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay plano sa Ginoo nga ipakita sa Ginoo nga kaya niyang buhaton ang mga butang nga dili kaya buhaton sa tao. Mao to nga ingon si Satanas, sabi ninyo samtang nakikistorya si Satanas sa Ginoo, ano siya? Kana si Job. Muto, mayo naman ang mga lagat sa imo, mayo naman ang musimba sa imo, mayo naman na siya mudayon sa imo tungod kay ang kinabuhi karon nindot. Pero ingon si Satanas, testingin, imo siyang sakiton, imo siyang daoton, imo siyang tagaag na kong problema, di ba kay tuluhon ka niya? Pero sa Ginoo, buhata ang gusto nimong buhaton sa kinabuhi niyo. Pero ayaw siya pagpatya. Ang buti pasabot sa Ginoo, buhata ang tanan nimong gustong buhaton, pero ang tanan nimong buhaton dili ka na makapugong sa akong plano diha sa kinabuhi niyo. Mga kaigsunan nga ang tinuod ng mga magtotoo, ang tinuod ng mga Kristohanon, mahimo gyud siyang madampuson ug madaugon diha sa iyang kinabuhi tungod kana sa grasya ug panalangin sa Ginoo. Mao nga kung tinuod tang magtotoo diha sa Ginoo, sigurado gyud ko nga kita magmadaugon. Sigurado gyud ko nga kita magbalampuson. Sigurado gyud ko nga kita mahimong successful dili lang sa mga material kundi bisan sa spiritual nga bahin sa atong kinabuhi. Tanawa ang conversation ni Satanas sa Ginoo. Diya sa Job chapter 1 verses 9 up to verse 11. Ingon siya, then Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him and around his house and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But now, stretch out your hand and touch all he has, and he will curse you to your face. Muna ang gihingon ni Satanas ngadto sa Ginoo. Ingon siya, kanang siya nangalagad sa imo, kay maayo man siya kahimtang karon. Kompleto siya tanan niya ni kinahanglan, abundansya siya. Pero ingon siya, ingon ang verse 11, but now stretch out your hand and touch all that he has, and he will curse you to your face. Ingon si Satanas, testingin daw, dauta ang iyang katigayunan, ang iyang lawas, di ba kay tuluhon kaniya? Manang gihimo ni Satanas diya sa Job kapitulo 2 bersikulo 7. So Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful blows from the sole of his foot to the crown of his head. Gikan sa iyang lapalapa paingon sa iyang ulo. Gidawat yun niya pag-ayo. Si Job mga kaigsunan, grabe nga sakit. Kung imog yung tan-aw o basahon yun ang kinatibuk-an na sitwasyon ni Job, makita nimo nga si Job usahay mo tungtong na lang taon sa kabuhan. Aron lang ipatulong dito magtulog-tulong ang iyang saman. Ang iyang kabahong, ang iyang nuka, ang iyang lawas. Grabe yun, mura si Job og leksyon. But, unsay nahitabo sa kinabuhi niyo sa Job 42 verse 10. Matod pa niya din ni, and the Lord restored the well-being of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Muna akong gingon kaganina, nga giduble sa Ginoo duha ka pilo ang bahandi nga nawala kaniya to. Gibalik sa Ginoo ang tanan ng mga butang nga iyang nabatunan niya wala pa siyang balatian. Ikatulo nato nga example nga niagi og dili tiaw nga mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Evil men tried to destroy Daniel, but
Through that attempt, God brought more glory to Himself and a higher position for Daniel. Kani si Daniel mga kaigsunan, kinsa may nasayod sa istorya ni Daniel. Di ba, naikanta sa mga bata na, si Daniel way kahadlok sa lakop sa leon. Di ba? Muna si Daniel. Kani si Daniel mga kaigsunan, usa ni sa mga binihag nga mga Israelinon. Binihag ni siya mga kaigsunan. Pero kini si Daniel dunay talagsaon nga kaalam magikan sa Ginoo. Mao na nga sa pagkabinihag niya, gibless siya sa Ginoo. Mao na kini mga kauban niya dito sa gingharian nga usa siya mga kauban nga gi-appoint sa hari nga mahimong mga pangulo, nagsilos kang Daniel. Nangita sila makapasangil sila kang Daniel aron mawala si Daniel sa ilang grupo. Usa nilang nakita nga rason ang pagtuon ni Daniel. Tungod kay nakita na sayod sila nga si Daniel, dili mo simba sa uban pang mga Dios nga gituhuan sa mga pagano. Dili mo simba si Daniel sa mga Dios-Dios. Ang simbahan David ni Daniel, ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao ra gyud na nilang nakita. Abi ninyo sa ilang gihimo, ang mga gobernador nagtapok, naghimo sila usa ka panukala pareha sa ato karon ba nga ang mga kongresista maghimo og usa ka balaod unya papirmahan sa presidente. Once nga mapirmahan na nga balaod, walay si bisan kinsa nga pwede mo supak ana. Mao na ang ilang gihimo. Ang ilang nakita nga pwede nila iduot si Daniel pinaagi sa pagtuon ni Daniel. So naghimo sila plano o naghimo sila panukala nga sulod sa kabulan walay moampo sa ilang mga Dios. Ang gitugutan lang nga pwede moampo sa Dios o kinsa ang gialagaran niya nga Dios ang hari ra. Ang gitugutan dito sa panukala nga ilang gihimo. Inikauman nila ato nga balaod, gidala nila dito sa hari. Papirmahan sa hari. Hari, mao niya nga mong nahimo nga mga plano, sunod sa kabulan, 30 ka adlaw, walay gitugutan nga si bisan kinsa nga moampo sa iyang Dios nga iyang ilagaran, gawas lamang kanimo. Ug tuod man wala man mahimo ang hari. Once nga nakahimo na og balaod, iya ra man lang sa isainan. Iya lang pilubahan. So pirmahan sa hari. Human ato, gi-apply ang maong balaod. Og si Daniel nakabalo nga mao ni ang ilang balaod, maong balaod nga gihimo. Ang gibuhat ni Daniel, niadto siya sa iyang balay ug giablihan niya ang bintana payo sa Jerusalem. Ug nag-ampo siya dito katulog sa usa ka adlaw. Ug kining mga tawo nga nangitag paagi nga maduot nila si Daniel, ilang gimonitor si Daniel. Nakita nila si Daniel nga nisupak siya sa balaod nga ilang gihimo nga gipirma sa hari nga sulod sa 30 ka adlaw wala pwede mo ampo sa ilang mga Dios. Gawas lamang sa hari. Nakita nila si Daniel nga may ampo sa Ginoo nga iyang gilagaran. Katulog pa gyud sa usa ka adlaw. Mao tong igidala nila ang isyu ngadto sa hari. Hari, di ba gipirmahan man nimo ang balaod? Nga walay mo ampo, walay taong gitubutan nga mo ampo sa ilang mga Dios sunod sa 30 ka adlaw. Si Daniel nag-ampo sa iyang Dios. So mao tay hinungdan nga si Daniel itambok sa langop sa mga leon. Mao to. Pero ang hari gusto pud unta niya nga lungsod si Daniel. Kay para sa hari, dili kadto sala ni Daniel nga iyang gihimo. Pero wala may mahimo ang hari. Gani, wala dayon nagpagawas o mando ang hari. Tibok adlaw, niabot na lang kagabion. Wala siya nagpagawas o mando nga si Daniel kapuso ng gilabay sa langop sa mga leon. Tungod kay gusto niya nga si Daniel, iyang luwason. Pero mibalik kining mga tao nga nangitag paagi nga si Daniel mawala. Di ba ingon sila hari, gipirmahan naman nimo ang balaod nga wala si bisan kinsa pwede mo usab ana. Mao to napugos gyud ang hari nga ipatambog si Daniel sa langop sa mga leon. Pagtambog kag Daniel ngadto sa langop sa mga leon ingon ang hari,
Daniel, ang Ginoo nga imong gisimba magluwas kanimo. Tibuok gabi mga kaigsunan, walay tulog ang hari nga siglo na una ang Daniel kung unsa ni hitabo. Kaniyang pagtuwa na si Daniel, kunis-kunis na sa mga lingon. Pagkabuntag, lisayo ang hari. Daniel, giluwas ka ba sa Dios nga imong yalagaran? Nitubag si Daniel dito sa langit sa mga leon. Mabuhi ka hari, ug ang Dios ni ako, ang Dios nagpadalag mga anghel aron itako mangbabas mga leon aron dili ko nila atakihon. Ug unya gipagawa sa hari si Daniel gikan sa langit sa mga leon. Abi ninyo sa nahitabo katong mga tawo nagpasakag sumbong kang Daniel mao gipadakop sa hari. Gipatambok ngadto sa langit sa mga leon ang ilang mga anak, ilang asawa, ilang tibuok pamilya. Tambok tanan dito sa langit sa mga leon. Abi ninyo, wa pa mo tugdong. Igulang maabot, giamba ka na. Gisalo na sa mga leon. Kunis-kunis ang ilang mga oray. Usahay, kitang Kristohanon buhatan tag isyo nga dili tinuod. Sama kang Daniel. Lutuson ta, daog-daogon ta, panamas-tamasan ta, gusto sa mga tao nga dunay mga kasina or mga dautan ng mga plano nga mawala ta sa ilang mga mata. Abi ninyo kitang mga Kristohanon, doon naging mga tao nga magunahuna sa imuha nga nahimo kang babag sa iyang mga kalihukan. Ang atong prayer nga, ang atong lugar nga gipuy-an, ang atong barangay, ang atong purok mulambo, ang atong prayer, ang atong lugar nga gipuy-an mahimong malinawon, mahimong hapsay. Pero say kita pa'y pakasad-on. Kita pa'y himuon dautan nga nahimong babag. Mao na usahay nga mahitabo sa atong kinabuhi sama kang Daniel. Nga dunay mga tao nga gusto nga mawala ka, dunay mga tao nga gusto mahilayo ka, dunay mga tao nga dili gusto nga makakita sa imo tungod kay nahimo kang babag sa ilang kinabuhi sama kang Daniel. Manang pag moabot na sa imong kinabuhi, padayon lang yun. Ayaw pa apekton. Padayon lang yun. Kung gibuhatan man kag dautan kini si Daniel, wala gyud nagdumot sa mga tao nag-akusar sa iya. Tungod kay nasayod si Daniel nga posible ka kana mga panghitabo, mahitabo siya kinabuhi aron matumban ang plano sa Ginoo, aron ipakita sa Ginoo niyang milagro. Tanawa. Di ba nakita ni Daniel sa kagamanan ng Ginoo sa kinabuhi? Damor nga ni agi si Daniel og mga pagsulay, damor ni agi si Daniel og mga isyu, mga pasangil sa kinabuhi, damor nga nakita niya ang gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi. Abi ninyo mga kaigsunan unsa kataas ang lipin nga nabot ni Daniel ngadtong didto na siya dito sa langit sa mga leon. Kung ang iyang pagtuo mga kaigsunan dako ang iyang pagtuo niya wala pa siya gitambog ngadto sa langit sa mga leon. Unsa pa kadako o pila ka pilo ang iyang pagtuo nga miabot siya kinabuhi niya tong giluwas sa Ginoo dito sa langit sa mga leon. Mga kaigsunan ko diha sa Ginoo, pag moabot ang mga problema sa atong kinabuhi, pag magmatinumanon lang gyud ta kanunay diha sa Ginoo, humani ana nga mga problema, pilo-piloon sa Ginoo ang atong pagsalig, ang atong pagtuo diha sa iya. Buti pa sabot, mosamot katidlom ang atong gamot diha sa Ginoo, pero sa mga problema nga itugot sa Ginoo nga moabot sa atong kinabuhi. Ang ato lang yung buhaton, padayon lang gyud ta nga magmatinumanon diha sa Ginoo. Unya katapusan nato nga example, the supreme examples of these principles was crucifixion of Jesus Christ, the Son of God. Satan and wicked men meant it for evil. God meant it for good. Di ba ang plano ni Satanas? Nga patyon si Jesus? Plano sa mga tao may pagtuo sa Ginoo nga patyon si Jesus. Tungod kinagwali si Jesus sa Ebanghelyo. Parehas na sa atong panahon karon, pag magwali ka sa pulong sa Ginoo, daghang mga tao magdumot sa imo. Pag magwali ka sa pulong sa Ginoo, daghang mga tao mag-alikot-kot sa ato.
Mao na ang nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pinaka-supreme nga example din niyo siya. The supreme example of this principle was the crucifixion of Jesus Christ, the Son of God. Satan and wicked men meant it for evil. Ngilang plano daw tan. Pero siya plano sa Ginoo, God meant it for good. Ang ilang laraw nga dautan, gihimo sa Ginoo laraw nga maayo. Muna ang dautan nga panghitabo sa kinabuhi sa Kristohanon, baliktaro na siya sa Ginoo nga mahimong maayo ang resulta niya na. Kinahanglan ng Kristohanon, sa diyang muagi siya ni anang mapait na mga kasinatian siyang kinabuhi, magpabilin lang yun siyang matinumanon diha sa Ginoo. Magpabilin lang yun siyang musalit diha sa Ginoo. Magpabilin lang yun siyang mga ladat sa Ginoo. And through the acts of men, at their worst, He brought the greatest good to mankind, the eternal salvation of His people. Itong dautan nga plano sa mga tao, katong plano ni Satanas nga patyon si Jesus Christ, katong mga plano sa mga tao ay pagtuo nga ilansan sa krus si Jesus Christ, niya itong nagbitay na sa krus si Jesus Christ, abi nila nagbadaog na sila. Pero gibaliktad sa Ginoo ang nahitabo. Ang dugo nga miagas sa lawas ni Ginoong Jesucristo, mao to ang gigamit sa Ginoo sa paghugas sa mga sala sa mga taong mituo sa iyaha. Gibaliktad sa Ginoo ang panghitabo, ang kamatayon ni Kristo mo'y kadaugan batok sa sala sa tibuok kalibutan. Gibaliktad sa Ginoo ang panghitabo, ang kamatayon ni Kristo gihimong kaluwasan sa mga taong mituo sa Ginoo. So agi hapon nagmandaogon ni Yawa. Makainunta nga ang Yawa, di gyud siya makapugong sa plano sa Ginoo. Mga ikaw karon naa ka, tungod kay nagtuo ka sa Ginoo. Ikaw karon naa ka, ikaw ang bunga sa gibuhat sa Ginoo, sa gibuhat ni Kristo dito sa krus. Ang imong kaluwasan, ang akong kaluwasan, mao kana ang bunga sa gibuhat sa Yawa, mao kana ang bunga sa gibuhat sa mga tawo ay pagtuo sa Ginoo, sa ilang pagpatay sa atong Jesucristo, sa ilang paglansang sa Ginoong Jesucristo dito sa krus. Gihimo silang kasangkapan sa Ginoo. Even si Satanas, even ang Yawa, gihimong instrumento sa Ginoo aron matuman ang plano sa Ginoo nga si Kristo Jesus ilansang sa krus, ang iyang kamatayon maoy magluwas sa tanan ng kasasanan ng buto ng Kristo. Muna maayo makita nato makigsuning nga resulta. What a God! For His people, He turns curses into blessings, evil into good, loss into gain, weakness into strength. Tanawa ra gud ang iyang gingon dinhi, He turns curses into blessings. Kung gipangimaraot ka sa imong silingan, kung gitunglo ka sa imong silingan, tungod sa imong pagtuo diha sa Ginoo, pwede na siya sa Ginoo utrohon ng pangitabo. Imbes nga madaot ka, i-bless kay no sa Ginoo. Imbes nga ang ilang plano patyon ka, pero dili sila magbadaogon. Ang gusto nila nga maglaid ka sa kalisod, ang gusto nila nga mukalot ka sa yuta sa kalisod, pero dili na mo mahitabo, i-bless noon ka sa Ginoo. Tanawa lang yang gingon ni, He turns curses into blessings. Ang mga pagtunglo sa mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo, ngadto sa mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo, katuhilang pagtunglo imo sa Ginoong blessing sa imuha. Evil into good. Kada mga dautan nila mga plano, pwede himuon sa Ginoo nga resulta niya na maayo diha sa imong kinabuhi. Usap pa gyud. Losses into gain. Muna kung magtuto ka diha sa Ginoo, mingon ka nga, Lord, murag wala naman di naman imaw nga kinabuhi. Ingon ni losses into gain. Kung ang mga tao nagunahuna nga kanang kuan ka, lugi ka, pero pwede na baliktad sa Ginoo nga ginansyado ka. Di ba? Usap pa gyud. Weakness into strength. Pwede nga ang mga tao gusto kanyang luyahon, gusto niya i-discourage ka sa imong pagtuo, gusto niya nga mahilayo ka sa Ginoo, influensyahan ka, kutob siyang mahimo aron mabugnaw ka sa imong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo, pero pwede ka himo ka ng tanan
pwede na baliktaron sa Ginoo ang resulta himuon kang lig-on ug kusganon sa Ginoo. Mao na ang Ginoo nato nga atong gialagaran. Mao na katapusan mga kaigsunan, matod pa niya dinhi, God is the sovereign ruler of the universe. Hinumdumi nga ang tibuok kalibutan ang Ginoo may nagkontrol ini kana. Ang tanan mga panghitabo wala na siya nahitabo by accident. Tanan nga mga kahitabo plano kana siya sa Ginoo. Katong inyong giyon kaganina nga nasulong sa Los Angeles. Ang uban moingon nga aksidente raman daw to tungod raman daw to sa upos sa sigarilyo ug gipitik. Pero plano kana siya sa Ginoo. Ang mga tao pilisipon ningon plano dahil sa Ginoo masunod ang mga balay sa mga tao. Kita nga tao limitado ra ang atong una. Di nato maabot ang plano sa Ginoo. Nga naman, binuhat rete. Wala kay kapasidad nga kaya nimo abuton ang una-una sa Ginoo nga may nagbuhat sa imo. Dili nato na kaya abuton. Pero kung doon na kay pagtuo diha sa Ginoo, magtuog yung ka nga ang tanan ng mga panghitabo dili na biyan sa nahibaluan sa Ginoo. Ang tanan ng mga panghitabo na ay kontrol ang Ginoo niya ang tanan. Matod pa dinhi, God is the sovereign ruler of the universe. He is not a victim of circumstances and events. Usahay yung tao magunahon na nga, luoy kayo ang Ginoo. Biktima ang Ginoo. Pero sabi ninyo, bisan pa kung sa'y buhaton ang mga binuhat sa Ginoo, walay gamay niya ng kapiting maapektuhan ang iyong magbubuhat. Unsa man kakadaotan karon dili na makapekto sa Ginoo. Nagpasalamat ta sa Ginoo tungod sa dakong gugma nga bisan dili ta angayan. Pero gimahal ta sa Ginoo. Mo na ang wala makita sa mga dili magtotoo. Pero ang mga magtotoo makakita ni ana nga gihigugma ta sa Ginoo bisan dili ta angayan. Di ba natay mga kanta, bisan ako dili takos, bisan ako dili angayan, apan imong gipakamatyan. Diyan nimo makita nga grabe nga kadako sa gugma sa Ginoo. Muna pag nasabtan nimo nga dako ang gugma sa Ginoo, grabe po dali mong response diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Yung ka Lord, dili diya yung takot-takos, dili ko angayan, pero imo kong gipakamatyan, imo kong giluwas. Mga Lord, kalipay gid nako ang pagpangalagad sa imo. Mo na nga tabahi ko Ginoo nga makapadayon ko sa pagpangalagad sa imo ha. Tungod kay ikaw lamang gyud ang akong ialagaan, walay lain pa. Tungod kay ikaw lamang ang Dios nga nagluwas sa ako. Mao na ang response sa mga taong totoo nga nakasabot diha sa gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. He controls circumstances and events. Kontrolado sa Ginoo ang mga panghitabo sa kalibutan. Sa atong kinabuhi. Tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi kontrolado sa Ginoo. Matag karon ug niya, unsa man ang mahitabo sa imong kinabuhi, kontrolado ka na sa Ginoo. Ug moingon ta, usahay moingon ta, nganong nahitabo man ni sa akong kinabuhi, ang akong tubag, dili lang gyud nato masabtan, dili lang gyud nato maabot ang mga paagi sa Ginoo. Binuhat ra man ta. Mao nang natay mga pangutanan ni niya. Pero tanan nga nahitabo, do na gyud kontrol ang Ginoo. Including the sinful acts of men. Ang tanan nga mga trabaho sa mga dautan ng mga tao, apil na siya, kontrolado sa Ginoo. Apil na siya, kontrolado sa Ginoo. Tungod sa divine sovereignty. For His people, God and to fulfill His purposes, aron nang matuman ang mga kabubuton sa Ginoo. So, katapusan, mga pagdasig sa ato, let us learn, as Joseph did, to apply this great truth to our own lives. It can give us joy in trouble and peace in sorrows of every kind. Atong i-apply mga kaigsunan ang sama sa gibuhat ni Joseph. Atong i-apply ang sama sa gibuhat ni Daniel. Atong i-apply ang sama sa gibuhat ni Paul. Atong i-apply ang sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Nabisan gibuhatan sila o dili maayo, dili takos sa ilang kinabuhi na buhatan sila sa mga Paul,
Napilanggo siya sa pagwali lang niya sa pulong sa Ginoo. Sama kang Daniel, ginabay siya sa mga lakos, sa mga liyong tungod lang sa iyang pag-ampo sa Ginoo. Sama kang Job, gidawat siya ni Satanas tungod lang sa iyang pagtuo sa Ginoo. Ang prinsipyo nga gusto sa Ginoo itudlo sa atoa, unsa man nga mga sirkumstansya nga atong maagian, maayo man o dili, mapait man na ang mga kasinatian. Pabilin tang mosalig sa Ginoo nga kining tanan, paagi sa Ginoo aron matuman ang iyang kabubuton. Dalay ko ng Ginoo, niini nga kabuntagon, ang akong mga pag-ampo, ng iyang mga pulong natong nadungog karon nga kabuntagon, mahimo unta kadto nga challenge matag usa sa atoa. Mahimo unta kadto nga butang atong tamdan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo aron mahimo ta makusganon o makapadayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga kung unsa man nga mahitabo sa atong kinabuhi nga mga pagsulay, mga kasakitan, dili ta magmahay nuno ako ingon ta Lord, salamat nga niabot ni nga mga pagsulay, niabot ni nga mga problema sa akong kinabuhi. Tungod kay naa kay gusto nga i-accomplish din sa akong kinabuhi. Dapat inana ang atong reaksyon. Inana ang atong response. Tanawa ko ng response ni Joseph ngadto sa iyang mga igsoon. Nakita ni Joseph nga ang iyang mga igsoon murag nahadlok, dili lang mura, nahadlok gyud ang iyang mga igsoon. Imagine ikaw nga nagbuhat og daotan sa usa ka tawo, unya usa ka adlaw ni anak mo atubang ka sa iya nga taas na kaayong posisyon. Di ba kahak ka magpuro? Nga sa imong kaugalingon moingon ka, bisan unsay buhaton ani nga tawo karon aron ko panimaslan wala na gyud koy mahimo. So ina nang gibati sa mga igsoon. Pero unsay gibuhat, unsay giingon ni Joseph? Matud pa niya, ang daotan ninyong langaw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. So ingon ni Joseph, ayaw mo kahadlok. Kay kadtong daotan ninyo nga gibuhat sa ako paagi kadto sa Ginoo aron andamon ko niya dinhi sa Egipto aron mo'y mo-supply sa inyong pagkaon sunod sa pito ka tuig. Dapat inana ang atong attitude, inana ang atong batasan, inana ang atong kinilian. Buhatan kag daotan sa imong silingan, buhatan kag daotan sa imong sikatao ayan siya panimaslin. Inuno pasalamati ang Ginoo nga kanang nahitabo sa imong kinabuhi tungod kay naay buhaton ng Ginoo aron matuman ang iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Sa mga kasupa, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong. Hinautong ta ang mga pulong sa Ginoo nga atong nidugan kang mga kabutagon, muhatag kini dakong pagtulun-an, ba na ako sa atong kinabuhi samtang nagpadayon sa pagpangalanan sa Ginoo.